din so din siya sa iyahang payag oh. Amo ando dong Kyler. Apa tatabuki dong? Oh. Sakay ka motor? Sakay ka motor no? No? Sakay motor. Sakay ni Daddy GR. No? Sakay kan Daddy GR? Tangki? Nagtangki di ka? Pagkapangga, uy. Ilan duha, oh? So, sila ang payag. Masin. Kalingog yung mga puha. Sige, sayang. Ay, Quinton. Ay, kaya pasayang lagi, oh. Apo, oh. Wow, sige, sige. Lingawan nila, ay. Lingaw kayo, oh. Sayaw, lintaw ng bagong tali. Si Dodong Kyler. Para silang sayaw, ay. Lingawan nila doa, ay. Si Dodong Kyler, oh. Pas-pas kasi sayaw, ay. Kaligaw, gila mong apo, ay. Uy! Lingawan kita sa akong mga apo, oh. Nag-aabot diri sa bukid.